Usa ka trabahante sa usa ka machine shop ang patay human gipukpok og maso ang ulo niini sa gingong iyang kauban sa trabaho. Sumala pa tungod sa pagpangbuli maong nahimo kini sa sospek. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Walay sapot sa lawas ug wala nay kinabuhi diyang napalgan kining usa ka lalaki sa sulod sa usa ka machine shop sa Barangay Tumbler, General Santos City pasado alas 8 sa buntag adlawng Sabado. Gani dunag kini dakong samad sa ulo nga gituo ang gipukpok og maso gikan naligo sa banyo. Ang maong biktima nag-edad og 38 anyos, taga South Cotabato ug usa ka stay-in worker sa maong machine shop. Matod sa kapulisan, ang sospek mismong kaubanan ra sa trabaho nga stay-in sub nga misibat human ang krimen. Nasayrandaan nga doon na bangi ang duha, sanglit sige kunong ginasungog sa biktima ang sospek. Posibleng tungod sa kapungot, gipuspusan kini og maso. So base sa atong nakuha ng mga information sa mga kauban mismo nila sa trabahoan, permented daw kini galalis ning duha, kini nga maong biktima always na ginasungog, ginasungog ang maong suspect or ginabuli kumbaga. Kasong homicide o di ba kaha murder ang posibleng atubangon sa suspect nga gipaubos karon sa hot pursuit operation sa PNP. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao makuhaan og pahayag ang tag-iya sa maong shop, lakip na ang kabanay sa biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.